Abi ninyo mga friend mo kini nga tanong ba gitawag ni og sa amo hidyok. Hidyok ni. Ang kuan ani, ang bunga ani kanang maulitaw na himuon nig kaong kanang ipang sahog sa mato pa sa mga Tagalog isagol sa sa mga dessert. Og pwede sab ni sanggutan, imong sanggutan. Napay tubaan ni. Lamiim nun, lami sukaon. Hidyok ko, hidyok ni, gitawag og hidyok. Na siya nindot timing ni mo ko ang bamubunga ba kay dollars karsada. Pwede sanggutan, pwede gulayon sa gulayon, pwede. Di apo diri nga tampi, kuapo gihapon. Padung ni sapa. Tuwa dito sa ubos ang sapa. Bati ra nga ni ang tingog sa tubig o. Bati rang hinaganas. Nindot ning kuan ba, simento na. Ang dili pwede agihon sa una, pwede na karon. Nakadugang pa ni sa sa mga tao ba nga kanang mag-walking diri, mag-jogging, murag mo-add sa life bitaw. Dugang sa atong kinabuhi nga manglugwa atong toxic. Okay, thank you mga friend.